Alam! Asa naman ka, Lab? Ano gigaan magunay mo na? Dala siya ka mapauli sa ato ang balay ba sa dili ka mo balik? Balik mo after kong adlaw! Si Mana! Buwan to! Ay ka magpakabot na rin punuan na lang! Uy! Wala na ikaw! Uy, miss! Ginagawa mo! Tabok, sir! Ay, ma'am. Mapasay. Sige ako. Pagkatapang mo ba? Sakto. Ganito na ko pagka-reporter. Reporter na ikaw, sir! Uri, reporter ko, ma'am. Pwede mo naman! Ginagawa mo! Ay, isa, ma'am. Ay, isa, Sir! Naong, eh. Ay, papuot! Kanang, wag pa makaon, ma'am. Unya sa Ay, is. okay na. Sige, maluwagay ka sa kumana sa isa. Paano? Magaling kang kupal ka. Sige, sir. Oh, gigi. Sir! Ginagawa mo! Ano ka, sir? Naaran siya ko magpaabot. Ano yung puruan na sa mga nagkawa na yung kasad? Dili ka mo balik! No. Balik ko, sir! Balikin ako, sir! Mga inununan. Paabot to sa akong bana, sir? Paabot. Ginagawa mo! Lagi! Tayo na. Oh, mga inununan. Nako sa kakanginan. Day, usa ka babae. Nagminatay. Pati na mag-igdagway. Pila sa panuway. Kung kita ka itong bana, si Sar ko, no? Kung saan ka Saryo? Si Cesar. Lagan. Oh, sige, mga inuunan ko sa kanina, no? Nanawagan siya siyang bana, nga nawa ko, no? Gibiyaan siya, ako'y. Kaluoy, pati sa kigdagway ko. Paano nasabi? Video mo ka. Di ka nang. Reporter. Remember? Ano ka man? Gibiyahan ko sa kumbana lagi. Mga marites, gibiyahan ko sa kumbana. Basta, tiyan ko mo pahaw. Anira dyan ko balag mong gamot ko. Aning punuan. Anira dyan ko dire. Ay, sa. Gibiyahan ko kasi. Video mo. Di ni video. Nag-live ko. Nanawagan sa ko, ma'am. Nag-live ko, no? Uy, papakita mo. O, sige, ha? O, kanang. O. Wapagay mo. Pag siya patikita ko, mo siguro biyahan yung bana. Ako iwan ha. Sige, mga kaigsuunan ko diri sa kahanginan. Sir, wala pa. Kumbana lagi, sir. Asan din yung bana? Ay, lagi mo pagdali. Maabot rata ng punto, ha? Ang sana kung asawa niya. Mana? Tukar na sa ng kabuhian niya kung asawa. Nana sa na punuan sa kahoy. Sus! Itapukan pa. Ginagawa mo? Saan naman yung tao na siya? Mura mo na siya mayapag. Managit ka nang ipaputol ko na karugaya ng kahoya lagi. Maglagot ko. Putol lagi na. Wala na unya largo. Naman. Nayabag minatay. Patapukan sad. Unsa na istortiya kung unsang hinungdan minatay na siya diha. Asawaha ka. Kuya, sir, kumusta na, sir? Ay, kanang sige lang balita amin nino. Makita ni sa kadaghanan kung sa kahintasan. Uy, ma'am. Hoy, Lab! Hoy! Ay, Unsa naman sa kadiya? anay naabot no nga nagtungod siguro ni siya. Ay, sir, kanang ikunsa mo anay maong babae, sir. Ako usa ko kay reporter. Nawagtangan ko siya bana. Nawagtangan siya bana. Gibiyaan. Sir, mao siguro ang gibiyaan ni bana, no? Pati magkigdagway, muram nigdaw panuway. Ang akong kabati. Parang gusto mong kabati. Hi, di ko ni mama di papa di sa Mindanao. Namin dito sa Cebu ba? No. Nara ko asawa ba? Correct views, uy. Ay, sir, imo ada di Hi, asawa. di sa 1 million views. Sir, imo ada di asawa. Ako na asawa oy mo balik. Kanang naam sa mo diri sabi to. Ah, sir, ako kitabangan. Ikaw din si Cesar. Ako siya kitabangan. Ni ana man siya, sir, nga kanang kuan ba? Tuwa ko nang gibiyahan ko sa siyang bata. Toto man taon man sa gibiyakan oy nganing gikan ra ko ning duty mo ram siya. Naam ko ni dako. Matanaw ko na kailaw. Nawa. Hanap og mata. Basag. Nawa. Yan na magulo siya basag mapasaran og paniudto. Wa man ka paniudto kani ha. Wa na tanawa. Salamat sa mga balita. Naabot na
nimbalik na kita kong paano. Lab, tanalab, magbalik na talab, tanalab. Ano naman sira? Ma'am. Ikaw ba? Ojo kay klaro magpalit ta oy. Ojo kay klaro magpalit. Ayun sa gibiyan sa yampana. Trabaho na. Wa guro kay asawa kay gibihan ko. Imo ra mag-ikay sulungo. Bukoon man sa kamo. Sunod ba? Tara ay malakay ta. Mag-report ka. Tarunga ha. Tarunga report. Oy, tarunga report. Palpak naman sa ko. Bisig report ko ba? Sige ko kapalpak.